say! Kuha ditong akong armas kay nas marak. Sige, ako kwaon. Tayo pa. Kinsam na itong armas. Ako. Oh, hindi mo. Ikan lay kuha. Aw mao ba? Time sa. Kisa may amo ani, ikaw ako. Nga ikaw. Unya. Oo, din. Kinsam man mo kuha. Aw ikaw. Oh, sige. Kari, mau na rin. Oh, kana? Ah, ito ka armasa. Puyag. Imo hani. Sige, kuan kay mo motor ba ni? Oh, sige. Unya nga kung armas, din lang ako gamito. Na naman kay armas. Pagkabugo. Mura man kagoy utok. Kung saan nang imong utok, akong butangan bala. Sa pagtuo, tanimbala ni. Ang atong gilalis din, atong panggipusil, atong kontra, uman na. Sige, ay akong kuha akong armas. Malang. Bida ni! Bisag unsa ka gamay akong taguan! Din ni may go! Bisito yung trabaho ah. Di may go. Huwag ka lang. Uno, dos, ay! Dere ha, ganihar kay kung pinangita ninyo, agay mo kapanghugas sa plato. Nagduwa na sad mo anang pusil-pusil ha!